Tinuod ba nga dunay Dios? O ang tanang butang bakaha nga atong makita, aksidente lang nga nahimo sa sulod sa bilyones ka mga tuig sa ebolusyon? Unsa ang atong pruweba? May balaan ba gayud nato kung adunay Dios o wala? Usa na usab kini kay importante nga topiko nga atong pagatunan pinaagi sa husto nga panabot, inubanan sa mga ebidensya sa siyensya ug kasaysayan. Daghang mga tao karon ang dili motuo nga adunay Dios. Gitawag sila nga mga ateísta. Adunay usab mga agnostiko o kadtong mga nagunahuna nga dili nato mahibalaan kung aduna ba gayoy Dios o wala. Apan tinuod ba gayud nga walay Dios? Tinuod ba nga wala tay makita nga ebidensya nga anaa siya? Nining episode among ipakita kaninyo ang 7 ka mga malig-on o dili malalis nga mga ebidensya nga aduna gayoy Dios. Andam na ba mo? Ato ta sa unang ebidensya. Kung adunay binuhat, adunay magbubuhat. Handurawa kini nga sitwasyon. Nagalakaw ka sa daplin sa dagat, sa dihang nakakita ka og usa ka mahalon nga relo. Sa imong pagpunit niini, makahuna-huna ba ka nga kini nga relo nahimo lang sa iyang kaugalingon nga wala kini gibuhat ni bisan kinsa? Nga sa paglabay sa bilyones ka tuig sa ebolusyon, ang mga parte niini nga relo, apil ang mga materyales niini, nagtapok silang tanan sa ilang kaugalingon ug milugar sa husto niini nga posisyon? Imposible gayud kini mahitabo, dili ba? Aduna gayoy nagbuhat ni ana nga relo. Dili mahimo nga nahimugso lang kana sa iyang kaugalingon. Usab ang usa ka taas nga building, dili mahimo nga natukod lang sa iyang kaugalingon. Aduna gayoy engineer nga nagplano niini ug mga panday nga nagbuhat niini. Ang atong kalibutan ug ang tibuok nga universo mas labaw pa kaysa mahalon nga relo o habog nga building. Tanawa ang maanindot nga mga binuhat sa imong palibot. Ang mga bulak, ang mga hayop, mga bituon, mga planeta, ug apil ang dagkong mga galaxies. Ug bisan pa ang pinakagagmayng butang nga makita lamang sa microscope. Kining tanan dili makahimo sa ilang kaugalingon bisan sa paglabay sa bilyones ka mga tuig. Ang tanang mga binuhat nagkinahanglan og magbubuhat. Bisan ang nagpaila sa teorya sa ebolusyon nga si Charles Darwin, sa iyang pagtanaw sa mga nindot ug kaybulungang butang sa kalibutan, nakasulti nga dili mahimo nga kining tanan nahimugso lamang sa ilang kaugalingon. Siya mismo nakasulat sa iyang autobiography nga adunay Dios nga mo'y sinugdanan sa tanang butang. Dili lang si Charles Darwin ang nakahunahuna niini, ang Biblia usab nagsulti niini. Sa mga Hebrehanon Kapitulo 3, versikulo 4, atong mabasa, kay ang tagsa-tagsa, kabalay, gitukod ni bisan kinsa, apan ang nagtukod sa tanang mga butang, mao ang Dios. Mga igsuon, ang tanang binuhat, gilalang sa magbubuhat, o kanang magbubuhat walay lain kundi ang Dios. Usa kini sa pinakamalig-ong ebidensya nga aduna gayoy Dios. Ikaduha, kung adunay kinabuhi, adunay magahatag sa kinabuhi. Ang balaod sa biogenesis nagasaysay nga ang kinabuhi naggikan sa butang nga adunay kinabuhi. Tanawa ang manindot nga bulak, ang cute nga itoy, ang mahimsog nga bata, o ang uban pang butang nga may kinabuhi. Dili mahimo nga naggikan sila sa butang nga walay kinabuhi. Ang teorya sa ebolusyon nagapakita nga ang kinabuhi daw nanungha lag iya o walay Dios nga naglalang niini. Makasubuhon na hunaon nga bisan kung tuod teorya lang kini sa ato pag walay konkretong ebidensya, mauhin noon kini ang ginatuuhan sa kadaghanan o ginatudlo sa mga eskwelahan. Apan ang padayon nga pagtuon sa mga eksperto o siyentista, ila hinuon nakita nga imposible nga nanungha lang ang mga buhing butang sa ilang kaugalingon lamang.
Sumala sa usa ka tanyag nga British astrophysicist nga si Sir Fred Hoyle, ang tsansa nga ang kinabuhi aksidente lamang nga nitunga usa sa kada 10 raised to the 40,000th power. Sa ato pa, imposible gayud nga mahitabo. Asa man di ay naggikan ang tanang may kinabuhi. Gikan kini sa maghahatag og kinabuhi. Kinsa man kini? Ang Biblia nagsulti gihapon niini. Ato ta sa Genesis kapitulo 2, bersikulo 4, 7, 9 ug 19. Kini mao ang sinugdanan sa mga langit ug sa yuta sa pagbuhat kanila sa adlaw nga si Yahweh nga Dios naghimo sa yuta ug sa langit. O giumol ni Yahweh nga Dios ang tao gikan sa abog sa yuta o gihuypan niya sa mga buho sa iyang ilong sa gininhawa sa kinabuhi. O ang tao nahimong kalag nga may kinabuhi. Bersikulo 9. O nagpaturok si Yahweh nga Dios gikan sa yuta sa tanan nga kahoy nga makapahimuot sa igtatanaw o maayo nga kalanon. 19. O giumol ni Yahweh nga Dios gikan sa yuta ang tanang mga mananap sa kapatagan ug ang tanan nga langgam sa kalangitan ug sila gidala niya kang Adam. Ang Dios ang naghatag sa kinabuhi sa tanan nga adunay kinabuhi. Dili mahimo nga ang mga buhing butang nanungha lang sa ilang kaugalingon. Mao kini ang ikaduha nga dakong ebidensya nga adunay gayoy Dios. Ikatulo, kung adunay mga balaod, adunay maghahatag sa balaod. Kita nagpuyo sa usa ka hapsay ug organisado nga universo. Bisan sa atong planeta mismo, makita ang nagkalain-laing balaod nga kinaiyahan, nga maoy nagamando sa mga proseso sa mga butang sa ibabaw niini. Pananglitan, ang balaod sa gravity, ang balaod sa buoyancy o ang paglutaw sa mga butang sa ibabaw sa tubig, ang balaod mahitungod sa cause and effect o ang gitawag nila nga karma, o ang uban pang pisikal nga mga balaod sa kainit, sa kahayag, sa enerhiya, o sa lihok sa mga butang. Kining mga balaod, dili mahimong masupak o mabalhin. Ang tanang butang sa universo, nagasunod ni ini nga mga balaod. Kadaghanan ni mga balaod, eksakto kaayo o mahimong mahulagway pinaagi sa mathematical formula. Mahimo ba nga kini mga balaod naghihimo lamang sa ilang kaugalingon? Dili gayon. Adunay nagmugna niini. Kinsa ang naghatag niini nga mga balaod? Ato ta sa Hakubo kapitulo 4 bersikulo 12. Usara ang magbabalaod og maghuhukom. Siya nga arang makaluwas og makalaglag. Adunay usara ka maghahatag sa balaod. Pungutana, kinsa siya? Ato ta sa Isias kapitulo 33 bersikulo 22. Kay si Yahweh mao ang atong maghuhukom. Si Yahweh mao ang atong maghahatag sa balaod. Si Yahweh mao ang atong hari. Siya magaluwas kanato. Ang Dios ang maura nga maghahatag sa mga balaod nga kinaiyahan sa tibuok universo. Mao kini ang ikatulo nga ebidensya nga aduna gayoy Dios. Ikaw pa, kung ang mga balaod nagalungtad, adunay nagapalungtad niini. Dili lamang igo nga adunay mga balaod nga kinaiyahan sa tibuok universo. Kinahanglan adunay mualiman niini aron kini magapadayon sa pagpalungtad sa tanang mga binuhat. Pananglitan, wala pa tay nakita nga ang iro nanganak og iring ug ang iring nanganak og isda. Dili usab mahimo nga ang tao naggikan sa unggoy tungod kay adunay mga dili malalis ug dili mabalhin nga mga balaod sa pagpaliwat nga nagadili sa usa ka matang sa hayop sa pag-ambak ngadto sa laing matang sa binuhat. Wala lamang nagbuhat ang Dios og mga balaod nga kinayahan, nagapadayon usab siya sa pagpalungtad niini aron masiguro ang hapsay ug organisado nga universo. Sa Jeremias kapitulo 33 bersikulo 25 ug 26, mao kini ang giingon ni Yahweh: kung ang akong tugon sa adlaw ug sa gabi dili magapadayon
kung ako wala magtudlo sa mga tulumanon sa langit ug sa yuta, nan isalikway ko usab ang kaliwat ni Jacob ug ni David nga akong alagad, sa mag-aagi nga ako dili mo kuha kang bisan kinsa sa iyang kaliwat ni Abraham, ni Isaac ug ni Jacob, kay papaulion ko sila gikan sa pagkabinihag ug ako maluoy kanila. Ang Dios nagsulti nga dili gayud niya igasalikway ang mga patriarka ug magapadayon siya sa pagpakita og kaluoy kanila sama sa iyang pagpadayon sa pag-alima sa mga natural nga gahom sa tibuok universo. Kung wala ang Dios nga nagabantay sa mga balaod nga kinaiyahan, magkagubot ang tanang mga puwersa sa universo ug dili mahimong hapsay ang kalibutan. Ang mapadayonon nga normal nga operasyon sa mga natural nga balaod sa universo usa sa dakong ebidensya nga adunay Dios. Ikalima, ang mga disenyo nagkinahanglan og tig-disenyo. Tanawa ang kabukiran sa halayo, ang pagsubang o pagsalop sa adlaw, ang kalangitan sa kagabihon, o ang tanang butang sa kalibutan. Dili ba makita nato ang usa ka maanindot o natural nga disenyo? Tanawa ang disenyo sa diamante, ang disenyo sa ice crystal sa sulod sa microscope, ang disenyo sa mga pako sa langgam, ang disenyo sa gawas o sulod sa lawas sa tao. Dili ba produkto sila sa usa ka maalamon nga tig-disenyo? Sa mga nagtuon og siyensya, tingali inyo nang natun-an ang mahitungod sa DNA sa tao. Ang DNA sama sa usa ka computer code nga nagadikta sa pisikal nga kinaiyahan sa tao sama sa gitas-on, sa kolor sa mata o sa buhok o sa barog sa lawas. Ang mga siyentista mismo makasulti nga kining DNA usa ka katingalahan nga impormasyon nga dili mahimong nitunghara gawas kung adunay nagdisenyo niini. Kining tanan nga mga ebidensya nagatudlo kanato ngadto sa usa ka gamhanan nga Dios nga mao'y nagbuhat sa perpekto ug maanindot nga mga disenyo sa mga butang sa kalibutan ug sa tibuok universo. Ikauno, ang eksaktong katumanan sa mga tagna sa Biblia. Mga higala, adunay linibo ka mga tagna o propesiya sa Biblia. Naibalo ba mo nga ang matag-usan ni ini nga mga tagna eksakto gayud nga natuman sumala sa gisulti ni ini? Panaglitan, ang mga tagna ni Daniel mahitungod sa pagbangon o pagkahulog sa mga gingharian sa kalibutan, eksakto gayud nga natuman hangtod sa pinakagamay nga detalye ni ini. Sa damgo ni Haring Nabucodonosor, bahin sa usa ka larawan nga nagbarog kundiin ang mga parte sa lawas ni ini gihimo gikan sa nagkalain-laing materyales. Ang Dios nagpadayag kang Daniel nga kini nagsimbolo sa mga dagkong gingharian sa kalibutan nga motungha sa ilang panahon. Ang upat ka mga dagkong gingharian sa kalibutan nga nitungha sumala sa tagna ni Daniel mao ang Babylonian Empire, ang Medo-Persian Empire, ang Greco-Macedonian Empire o ang Roman Empire. Sa karon, ato nang makita ang pagsugod sa katumanan sa katapusang gingharian sa kalibutan nga motungha sa dili pa moabot ang katapusan. Dili lamang kini, ang tanang propesiya usab mahitungod kang Kristo eksakto nga natuman gikan sa detalye sa iyang pagpakatao hangtod sa iyang kamatayon ug pagkabanhaw. Adunay kapin 40 ka mga tagna mahitungod kang Kristo nga nasulat diha sa Biblia. Unsa ang tsansa nga kining tanan aksidente nga matuman diha sa usa ka tawo lamang? Sumala ni Luis Lapides, usa ka Kristiyano nga nakabig gikan sa relihiyong Judaismo, ang kalagmitan nga ang 8 ka mga propesiya matuman diha sa usa lamang ka tawo, usa ka tsansa lamang sa matag 100 million billion. Walo lang gani ni nga propesiya. Ilabi na ang kapin 40 ka propesiya matuman diha sa usa ka tawo lamang. Pareho ra ni sa musulti ta nga imposible gayud kini mahitabo.
Apan natuman gayud kini diha kang Kristo ug wala pagganit ta maghisgot sa mga tagna sa iyang ikaduhang pagbalik nga mahitabo gayud sa umalabot nga panahon. Ang tukma og detalyadong katumanan sa mga tagna sa balang kasulatan usa ka lig-ong ebidensya nga dili kinigikan sa tao kundi gikan sa Dios. Siya lamang ang may gahom sa paghibalo sa mga mahitabo sa mga umalabot nga panahon. Si Apostol Pedro nagpamatuod niini sa ikaduhang Pedro kapitulo 1 bersikulo 21 sa pag-ingon kay walay tagna nga miabot pinaagi sa kabubuton sa tao kundili ang balang mga tao sa Dios mingsulti sa ginadala sila sa Espiritu Santo. Dili kaduha-duhaan mga higala. Adunay Dios nga nagpaluyo sa eksakto nga katumanan sa mga tagna sa Biblia. Ikapito nga ebidensya, mga natubag nga pagampo. Kining katapusan nga ebidensya, mao na tingali ang pinakapraktikal nga prueba nga adunay Dios. Ang mga maduha-duhaon, mga ateista, o mga agnostiko, dili motuo nga ang Dios motubag sa mga pagampo sa mga katauhan. Nganong dili sila motuo? Tungod kay dili man sila muampo. Dili usab sila makahimo sa pagampo tungod kay dili man sila motuo nga adunay Dios. Apan ikaw ug ako nga motuo nga ang Dios buhi, makapamatuod nga ang Dios motubag gayon sa atong mga pagampo. Usa sa makadasig nga pananglitan sa mga natubag nga pagampo maong istorya sa kinabuhi ni George Mueller. Sa iyang pagpanaw sa tuig 1898, nakatukod siya og 5 ka mga dagkong orphanages or balay sa mga ilo dito sa Bristol, England. Bisan kung tuod wala siya husto nga kantidad sa pagpadagan sa iyang mga orphanages, nagmalampuson gihapon ang iyang misyon sa kinabuhi ug sa sulod sa halos 70 ka tuig nakatabang siya og kaping 10,000 ka mga ilo ug ang tanan niya mga kinahanglan iyang nakuha pinaagi sa pagtuo ug pagampo. Sumala sa record ang sumada sa tanan niyang nadawat miabot og halos 1.4 million pounds o halos 150 million US dollars o kung sa atong kwarta moabot kini og 7.2 billion pesos sa atong panahon karon. Ug kining tanan mga tubag sa iyang kinasingkasing nga pagampo. Ikaw ug ako nakasaksi sa direkta o milagroso nga pagtubag sa Dios sa atong mga pagampo kaniya nga dili lamang kini resulta sa positibo nga paghunahuna kundi tubag gayud kini sa labang makagagahom sa atong mga pagampo, ilabi na kung ang atong mga pagampo inubanan sa pagtuo kaniya o pagtuman sa iyang kabubuton. Sakto gayud ang sulti ni Juan sa kapitulo 14 bersikulo 12, 14 ug 15. Sa pagkamatuod nagaingon ako kaninyo ang motuo kanako magabuhat sa mauusab nga mga buhat nga gibuhat ko o pagabuhaton niya ang labaw pa niini kaya ko muadto sa akong amahan kung kamo mangayo bisan unsa sa akong ngalan akong pagabuhaton kini. Kung nagugma kamo kanako, magabantay kamo sa akong mga sugod. Mga higala, mao kini ang 7 ka mga dili malalis og lig-ong mga pagpamatuod nga aduna gayoy Dios. Ang gahom og presensya sa Dios dili lamang makita diha sa mga katingalahang butang sa kalibutan o sa tibuok universo, kundi diha usab sa mga natuman nga mga tagna sa Biblia o sa individual nato nga kinabuhi pinaagi sa mga pagampo nato nga gitubag sa Dios. Hinaot nga kining video presentation nakahatag kanini og kadasig og kalig-on sa pagtuo ngadto sa buhi nga Dios. Ang maura nga gamhanang magbubuhat sa tanang butang og tag-iya sa atong kinabuhi. Tuuhan nato siya. Ayaw kita pagduha-duha. Siya ang tinuod og buhi nga Dios ug buot niya nga mailan nato siya ug mudul kita kaniya. Sama ni Patriarka Job, hinaot nga makahimo kita sa pag-ingon, nasayod ako nga ang akong manluluwas buhi man
o sa kaulahian nga adlaw siya motindog sa ibabaw sa yuta. Moabot ang panahon nga pabalikon sa buhi nga Dios ang iyang bugtong anak nga si Yeshua nganhis kalibutan. Hinaot nga karon pa lang dili na ta magduha-duha sa atong pagtuo ngadto kaniya. Aron mahimo kitang takus sa pag-atubang kaniya pag-abot niya nga takna. Kini si Ruel Campos o hangtod sa sunod na usab nga pagtulunan dinhi sa biblicaltruths.tv.